100. Good morning mga ga, another day, another life, another blessing na sa atong tanan. So nahunong ta sa ato ang 100 push up a day challenge mga ga. No kay pagkari na mo guslob ang katong push up board, wala na ko gidala kay dili kita ko madala kay gamay ra akong bag. Ako mga ga, ganahan gid nun ko nga mo dako-dako ko gamay mo porma-porma atong lawas no. Karon kay ganahan man ta nga mo dako-dako ta mo porma atong lawas bisag wala tay push up board. Magpadayon ta sa ato ang challenge mga ga. Kay wala man tay push up board mga ga. Ako nahunaan kay kahuman ako jogging, mag push up tawag 50 sa buntag unya. Ikahapon na pud ang 50 no. So karon magsugod ta sa ato ang 50 ka push up karong buntaga. Tana, magsugod na ta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 50. Kumanata sa tong 50 push up mga ga. Unyang hapon ko ng 50 no. So ang ibuhat kay normal push up then wide ug katong close ang kamot gamay. So, medyo sakit-sakit siya pero padayon to nya hapon na. Karon kay manginabuhi sa ta. Before to natulog mga ga. Tiwas na tong push up. Sakit. Pero di ta mo surrender. Padayon ta. Last na lang mga para 100. Sekitar 100. Pero padayon ta kay paitirang ta. So for this vlog mga ga, sa susunod nga video, para mo sa pagsuporta kanay TV.